hapon niyata sa atong farm karon. Nakita nimo na ay gilungagan. Naglungag ko karon. Kaning uban human nigplat. Kaning human na og lungag, kaning uban wala pa. So nganong gilungagan man ni sa pay purpose? Nga kapoy-kapoy naglungag ani. Ang katuyoan na ni kay kining yuta usay nigplat nimo ang ibabaw ra may bukagay pero ang ilawom gahi. Unless kung gibugwad siya og maayo. So kay gahi man matinga ka nga inigtubo sa imong tanom hindi sa dako na mamatay. Kay ang gamot niya wala nay ka padulngan. Kay gahi man di kabot silaw. So mo nang gilungagan siya kay butangan sa din siya og basal fertilizer sama sa dupos o kining iti o sa nga mga basal, pero mas maayong iti unta o ka dupos. Ang purpose ana kay long term na siya, samtang mudako na imong tanom moabot na siya dito sa ilaw mo yang gamot, makuha na niya ang imong giandam nga fertilizer sa before pa ka nag-transplant. So mo ni purpose ani, importante kini siya. Depende sa imong tanom. So kung imong itanom sama ni ako tamnan man ako ning hot pepper, mudagko man na siya. So kikinanglan gini siya. Need gini siya kung dili nimo ni himuon. Kapoy-kapoy na kag tanom kay imong tanom di unless kung tambog kay imong yuta o humo kay imong yuta. Pero sama ni nga lugar nga gahi, kinanglan gini siyang lungagan. So mo ni purpose ani. Kapoy siya pero necessary siya. Butangan sa ni fertilizer, so tambog kayo samtang magkadako makitaan po niya, masuyop na po niya itong mga buno giandam sa pagsugod pa ng tanom. Okay, muna ikatuyuan na ning paglungag gani.